Mayong hapon tay. Hapon sa Blaze ko be. Kalimot na di ka na ko? Ha? Ako be itong imong inanak. Si Kuan, Revenge Nens. Nakalimot na di ka? kalimut. Ha? Kalimut na kay tiguang noan. Ako to imong inanak. Mo ba? Oo. Haman si Kuan ron, si Ninang. Na der ba lagi? Sama ni si Ninong oy, nakalimot naman nun sa kuan noon. Saan may trabaho nimo karon nong? Kuan taping-taping na ko grabe ron. Oh, Grabe. Raber. Nya akong pinaskuhan diyan Ninong be. Ha? Akong pinaskuhan ba? Manok naman sa imo pinakuhan. Manok ra kay kog manok diyan nung be. Manok na kuan, manok nga Bisaya. Oo. Nay mo hadiya nong? Dugay-dugay tawa nagkita Ninong ba? Ako ginagmay diha. Di ba Ninong, dugay-dugay tawa nagkita ba? Lagi kayo nang kalimot na gani ko. Nakalimot na jud ka sa kuan Ninong. Dabi no, ah. Pila na edad mo karon Ninong? Diha sa Ninong kay magistorya ta kay dugay-dugay ta nga wa nagka 69 na. 69 na. Dugay-dugay gyud ta nga wala nagkita ba? Mo lagi kay wala magani ko ka kuan lagi kita. Oh, kumusta naman Ninong? Okay lang yan. Ha? Ha naman ako mga igso karon. Kuan Manila ang ban lagi. Wala na nanguli ako mga igso diha sa inyong balay. Netong aging tuig ng bakasyon tong isa. Nagsuporta man ka sila igso diha sa inyo ha. Panagsara po lagi. Panagsara? Minyo may klarong trabaho nila. Pila gyud to kabuk anak nimo Ninong? Nakalimot man ko. 7 na sa buhi. 7 kabuk buhi. Na isang tumboy diha. Oh, Minyo. dugay na jud kay ta wala nagkita Ninong ba? Mao lagi. Nakalimot na jud ka sa kuan Ninong? Kalimot na yung atensyon lagi na to trabaho mga dalawon sa panginhanglan to nga makakaon putan. Mo lagi kay bata pa baya ko nimo ato ko tong gikugos ko nimo. Nigibunyagan kong mama, di ba? Bata o kay ko ato. Nya karon Ninong lain pa ato Ninong basing na kay kuan Ninong tagaay po ko dag pinaskuhan Ninong. Pila na makakatuig wala ka hatag sa kuha? Mao yun nga mataylaing ko ano. Ha? Na manok nga maihaw. Ako na lang na imong sundang Ninong be. Wala tayo lampas-lampas. May na lang ba? Mao na lang pinaskuhan ako kay ibunot akong lubi Ninong. Grabe pila nakakatuig. Ang last mo gihatag sa kuha murag 5 anyos pa ko. Gihatagan ko nimo 5. Nakalimot na kaday gitagahan ko nimo 5. Kuan lagi kadumdum lagi kaya ning atas bukid lagi. Mo gani mao ra man tay mong last hatag nya pila edad nako karon. Nya karon wa na kay hatagay kanang lang sundang Ninong be. Nawa nagkuilain rong ika kuan kay kini. Nawa gani isa ka sundang sa bata karon ko. Ahaw sa nagamitro kay maglampas ko dito. Oh. Hindi ako po nanghihatag sa mo. Nagtuhin ko yung magamit. Now nya usa man nga ako isip nga inanak ko nimo mangayo mga ningil man jud ko sa imong kinugusan sa ko ah. Mo lagi to. Ito na lamang tagaan na lang ka ng manok maihaw ug naay maihaw dito sa payag. Tagaan lang ko nimo manok Ninong. Ha man dapat mong payag Ninong. Nara daw ubos. Dool ra. Ay inig bahata dia. Sige ani na lang Ninong ha. Mataylain. Ani na lang Ninong, di mo ko mo tagay og kuan pinaskuhan. Ako lang mo hatag sa imong nga imong inanak. Okay ra. Okay ra. Ha, Ninong. Og na. Ha. Og na koy kahatag. Ha, Ninong. Og na kahatag kay Di- ngani karon. Di man ka mo hatag sa kuan Ninong. Ang imo na lang inanak ang mohatag sa imo. Oh. Oh Ninong oh. Murabag. Oh. Murabag og kaning hay na gid mo kuan. Okasyon ba? Dili Ninong oy. Oh, dungagi pa na Ninong oh. Ay, Ha? Ha? salamat. Oh. Inanak. Ha? Batang bitaw ingko. Nya nakalimot na jud ka sa kuan Ninong no. Nakalimot lagi. Oh, nakalimot na jud ka. Kani nga naong Ninong, wa dili mo na timan-an day nga imo kung kitagaag 5 piso sa una no. Wa di mo gitiman-an. Mo nang karon wa man kay ikahatag sa kuan Ninong. Ako lang mo hatag sa imo. Salamat. Ha? Nya Ninong, mo to Ninong ha. Ako rin po ko yung mga hambog na mapagay gamay manok. Oh. Sige lang, ang katong manok nimo Ninong, imo lang tong ihawon. No? Or ibaligya lang nimo. Adi po na ibalik kayo pasanayon man. Pasanayo ihawon na lang. Para og na mamisita pohon di. Oh, basin day makabakante na pug ko Ninong. Di ba? Oh, pohon nung baka na ako sa inyo ha. Oh, di ba? Oh, nya maro to Ninong ha. Pero nya amping kanunay Ninong.